man imong video dapit. Asa ng signal? Or signal man? For connection ay. Awa dong. For connection. Gani. Wala man imong video. Manihapon ta. Nagunsa mo ila Fredo, regards ko. Connection no? Regards kong Fredo. Ay, kailan ka? Wilfredo magkapan. Kailan ka? Wilfredo magkapaniriyo. Pido? Kapaneriyo? Oh, classmate mo na ako na. Mudagan og presidente. Oy, ay, mayor? Ha? Ina mudagan mayor ba? Wilfredo ba? Aw, Fredo nga paniriyo tagaan mo siya. Dili. As, Wilfredo. o gani, classmate magudako na. Dili sigat. Pero dili for connection gani. Classmate Dili mag ka gud nimo classmate. pataka dia. Classmate ako na pag grade 6. Payat kay na sa una. Dili classmate pag grade 6. Sure. Payat kay na sa una, ina. Ina siya, kaila ba siya nako? Kato gani, katong gwapa gani. Oo. Kailan tayo? Gani kay classmate. Kailan tayo nimo? Doon sa area. Doon sa area ba nagpaani sila? Tama yo. Maina mahagdaw ko. Sila kaya naslagyan ni. Ina ba manghagdaw ang bilaan? Ay nako. Putol man. Ina ba manghagdaw ko, may nala magkapalit kog binlot. Uy, wala na mo gimagaw ron kay Mister naman. Oh, Kay Mister na ba? ay, pwede po ka nang sinako lang. Tulo na to sa una, wala. Uy, wala na to, tulo na to sa una ba no? O gani. Maghagdaw di ka ulon-ulon. Wala na uy. Sure di. Wow. Uy. Bakit ka nga? Mas una lang ka na nakaulon-ulon ako kay kami dugay kami nakabasag. Kabalo ba di ka mag-ulon-ulon? Kamao, kaayo, ako pa. Sa una, katong nag-ayos ka. Ano mo kayo? Eh, bangun sabi. Ay, Talikod. I-off na ko, usab tag tawag. Ha? Ay, mukha mo na lang. Tawagan si Kuya Bidyo dong. Sira. wala ko connection on board, connection. Noob ang kamera. Nanag na lang ni Ethan. Na magtambal, kaon. Noob ang kamera. Kagawas mo ngingit. Kana. Wala na. Siguro ka na dito. Ala, kitaan lagi. Kitaan lagi. Unsa inyong sudan? Nag-ihamog manok. Baboy, upa, Ay, kalam. upa, kana. 3 months, 5 months. Ah, wala, May wala. gano'n? Upa, Wala ba kang video ako? Di ba po, nag-video dyan? Shatan Dagber. Ako, talaga na video na. harvest, malaki si Grego. Ha? Naghanap ko po. Saka si isa ka hektarya. 200 subscriber sa YouTube. Pagka-open ka, pagkuhan mo dito subscribe. Kaya kilo. Sa hektarya yang gibasak. Yang Wala na, giharvest. minuto ma'am. 4. Ano na?